may mga katik-tik. Namilo ko mga sanina kay wala diri slack wako. Kami sa kikit-kit kay eskwela mas wako. Anong wala mga nag-eskwela, Kit? Kay ang maestra kay nagkalintura. Kalintura ang maestra. So, dili day na mo sa eskwela la? Nili kay mga bata gani dili pa eskwela o kalintura kay mga takdan daw. Nya. Timang mingawa. Sing mingawa kay kamera man diri. Tulo. Ang eskwela man, manggibawon man di mauli. Ayaw ni kay lako. Aw. Doa ra dito awa da sa kuhain. Eskwelahe daw na niya la, trapo. Ano jacket mga Kit, pero may inita. Lagi, ganyan na ako nagipaubo mo rin sa babit bamila binplaga. Pero maminti mag-jacket bisan udto. Sweater pag yun. So, kinamo ko anong init ay singot, Kit. Ikaw nang labana lang. Si Gonggong. So, ang nalaban ni si Red. Suldaan naman si Gonggong la. Tagaan ako 150. Hindi man ni mao. So, apa ito? Tanawa dito. Wa na. Unsay matambag nimo sa mga namong ko recent viral sa Facebook la ba? Kita na. Wala na recent nga viral sa Facebook nga nag-ambak siya sa building ba estudyante kay na aburido na yung utok sa eskwela tapos na depress siya ba nabagsak. Nabagsak po daw siya sa man mong matambag sa mga ngana. Ato kay nabagsak siya, wa siya magtinarong pag-eskwela. Nya karang ba kuan dayon og bagsak mo ang Namatay ba siya la? Wa siya mahadlok, mamatay siya kay ngano tigtuyuan man niya og ako. Ngano kita mo ambak man ko magpakamatay man ko nga naa pa may kuan magtarong na jud ko. Pag-eskwela kay aron di na ko mabagsak. Dagang pamapanham kay eskwela ka bata pa man siya. Mo nay lapsaw og utok. So dili gyud solusyon magpakamatay la no. Dili pagamatay ka diya nga. Lami man ang di asa ka babaw ka bilibutan kay makakita pa man tag siksi. Babae to laki. Babae. Dagang pa ato makita nga nagbitay. Gani. Wala yung mga ingana sa inyo sa unang panahon lang na magpakamatay. So, ay, Maghikog. magbitay. Dili ginauso sa una la. Namay maghikog pero di man ingon sa mga babae man. Naghikog kay tungod sa iyang asawa, ang problema sa iyang asawa ana ba? Dili Di sa man eskwela. dili sa mga problema sa kinabuhi. Yeah. Usually sa una la partner lang sa mga asawa lang hinungdan. Pakamatyan Sawa ba nga? nangabitlain na. Naglain hagdanan. Na iya jud naabtan ana ba? Kay mangisda ay man to siya. Wala nakamatikod na siya. Wala siya mangisda. Iya gipanid-an ron gabion na. Kasi nang isda, pero palpak na siya dito sa ano siya para sa dagat tintahe. Tuod yun sa asawa. Mangisda, kaya mangisda, yung bana. Siguro siya may balog. Istorya naman to sa silingan. Di na siya mo to, kay unya rin siya mo to, o kanang masakpa niya. Naniid siya. Nagsakpan yun niya. Nga diha sa ila pa dyan balahira. Kaya nagsaligod itong bana kay anak amat sila.
Sunod mo piniluan nga. Amora ba ka nagpilo og koros? Ayaw, Nya, kita ko ra. Nasakpan sa balay nila mismo. Oo. Kanjo ni lagi tigpa sila duha. Lah, kadlok wala na. To. Tari larga. Kami sa una kay pobre man jud mi. Ang magtanom kami kamote, mga balanghoy, anya ang among pamahaw kamote. Udto balanghoy, anya kamote na sad. Magsakit na lang gud niya ako bubundan din sa kamote kay gahi mabalanghoy yung kaon. Kamote magsakit na ako din na ang unsa una to nga. Wa may laing kayo ang ako magnikanan no may bugas. Hindi. Tungod sa kagutom mo adto lang ko sa parinti sa akong angahan sa baryo. Sumangil ko ato dito. Pag ato lang ko ito, mangukab ako dito sa ilabuhan. Na may kanon, mukaon dyan ko. Wala ko sangit-sangit kay salig man kay parinti man. Igsuon sa ako amahan. Ano to, busog na ko. Wahala na kamote na po niya kaya nakakaon. Pwede naman di ko mukaon na kaya naman ako nagkaon. Niyo sudan lang. Unsa yung mga sudan sa una? Unsa yung paboritong sudan sa una lang lutoon gid ninyo? Wa ko'y paborito. Kaya ang paborito na ako sa paborito kay naanad man may aning gayay. Kanang gana imong kaon ba pag kana ang sudan? Gana mapirmi ang kaon na kaber mga gayay, mga kujaji. Di man pareha karon mag sudan lain unya di na sad ganahan. So sa una pero minti manggayay ko mga umaguan ko jaji. Nya kaning kamunggay. Pagka sudan ra pud kanang manginha sa ako amahan manguha og kasag, manguot. Nya katong ko anag gid ko kanang may balon ako manginhas. Maghimo timing mga to sa uba mo tong tag 5 ka kilo ang amo kuha nga labayan. Lami man yung labayan binaksiw kay humot. Nga mahalin man sa to tag na 5 centavos ang platito. Brato man sa una. Mahalinan tara og 30 lipay na kay daghan na magpalit kapalit na magbugas. Karon Na karon tag 45. lang 1,000 gud karon lang mura na lang 100. 50. Sa una mamalit kag 200 mabaguod na ka sangkiig na ka malit kay tag buwad gadag ko na isda kay barato raman. Karon na ang imong 1,000, 1 ka silopin ra. Mapasan pa ni may mong palitong sa 1,000. Gamay ra kaayo. La, luto ka ging kanto lalay, kanto sa ilasaw na la. Muto mang kanto pero kaning kanto manimba man. Kanang wala ni dinhi. Walay kanal dinhi ba? Dahil ko malagawin ka na street. Ugay kanal. Engkanto guro ka lang. Bitaw wala bitaw kanal imong diri. Ano? Ana di ay. Gumay. Unsa may mga kaagi nimo bahin sa engkanto la sa inyong panahon sa una? May mamakitaan, kuntian sa nina sa engkanto. Nya, laon na kay bukid man among balay. May iman tong akong apuhan. Kay magabi man labay man siya na kinagilkil man kanang palaya ba ilaya sa isda. Magginagilkil man. May iman tong ako apuhan nga. Pare, kung makakuha ka banhilas, taga-iwing hilas sa Surigao kay magkanang hatagan ba? Hatagin ko pre. Walay mo tubag. Largo lang kayo, wala may kinagil largo. Pag mata nimo kadlawon alas 4, naa na ang katambak itong nasa bato, tulo ka buok. Ang engkanto naghatag ato. Katong nanginhas. Mga tao gyapon na sila la. Tao good pero diha saya sa kay ang gibuhat sa Ginoo ang permero tao. Sunod nagbuhat po siya para sa tubig para sa na may tao aning tubig kanang na mga sirena. Ah. Mga sukoy mo to ka na la. La, kakita ang kagdiwin dila. Ako kakita. Pero ingon sila la kay mga fallen angels do na sila la pasabot ka ng mga anghel nga gilabay na bitaw sa Ginoo. Ang dili gilabay murag natagak ba
Diya jud sila igibutang Oh, niya. gibutang di sila nga kuan ma. Niya. Dalang na, tuwahon siya, magkotag kong tanga, tuwahon gud Pero namo. dili ka madaot lang kung mukaon ka sila mahina. Dili, masuko na siya og dili Dili dawaton. dili ni mo to kuhaon kita dili mo kanon kun yung medyo ay mapagpangayo na di masuko ay. Nalagi ko kailan po lang nga. Nainiibog sa engkanto ba? Tinood po na yung anak, may ibog ang engkanto sa imo. Nabi sa Madrid, do kabuk iyang ilang anak nga. Mao lagi may Merkano. Nya untay dalhon kami sa ilang kalibutan. Kana bukuson ka kung kuhaon ka pero kung maibog lang sa imo nga igo ra ka kung babae maibgan igo ra ka paangkon. Mga anak jud ka. Ang So imo nila pag tuplok. dili oy katong nanguta naman jud ko tungkol sa Linda sa Madrid ba katong nagkuan Miss Delphin nag sinso dito. Kung sa nang gihawi-gihawiran nila Monica. Di ako jud giadto. Uy, bata man puti. Mura ko yung Merkano nga kuan dinhi. Nya. Ingkong Linda. Isa man ni anak. Ako gud. Ingkong di jud ko muto Linda. Unsa man ni siya ang imong anak lagi na anang duha. Liwat mo siyang bana. Itong tabunon bud parehara ato panit. Jag mut lagi kay ako jud nagtuo jud pug kaning bata dili ko ani sayang bana ni store. Ni ko unsa man di ay makailan na ka nagtrabaho man iya balas kompanya gakob man sila. Dito man sa Karaskal ang kuan kompanya dito magtrabaho. Na makailan jud ako no siya mo na to. Aw na ana. Pirting humuta jud og bulak. Pirting jud humuta og bulak. Nya wala lang gud siya kinta sa permero ni jan anak ko lang gud siya nga kay mahal siya kay nagperfume ana sa iyang hunahuna na kanang magabi daw magkuanon kain uli man daw ang iyang banam kakaning kanto gud magpanawng daw daghan nawng klase mahimo siya og parehag nawng sa iyang bana. Musundog. Musundugon ang iyang bana. Sumo to nabuntisan siya. Kaduha para ba jud mga putiir. Lagi daw mga puti daw nala. Na mga gwapo mga on iyang lahi taw ang color ang murag mata. blue murag gulin. Oo, lagi daw yung anak. Di tinood di din yung anak. Na. Siya may pangutana kid. Ila ka nang magduwad niya. Wala. Sigbin. Nakita na ko Sigbin. Kana la, hayi mananap ra na. Sigbin ba kanang binuhi na ang nagbuhi sa anak ungok. Ang kaunon anak buwak sa kalabasa, udot sa kalabasa. Ano ba? Lagi daw. Magtuwad. Di nakakita. Pero sila. manguan, manghilabot nagtao. Ug sugoon. Tagiya. Yawan na lang. Kanang mga kuan lang, moto ka ng mga tikbal lang. Kanang kabayo ang lawas niya, katao ang lawas, katunga. Ako kakita anak. Kanang pare. Nga, Pare ba nga dili ingon nato ba? Kanang kapre anak ba? kapare. Kaya ako aman sige makakita kadang magbaktas siya kay pala sugarol man lagi magdamas Cortes na isa na Domingo magbaktas siya alas 12 alauna uli di ka sa among gikas Cortes lang baktas sa bukid giat sa may kakawayanan duko ra po siya paspas sa po siya og lakaw igo ra ni siya pagdool sa kuan kapre ingon siya kanang murag pare lapaw pa sa iya. Ingon siya nga. Mag-una lang ko sa inyo kay magdali ko. Labay rin siya, mag-una lang ko sa inyo kay magdali ko. Kaila ka nang Madrid. Kanang itom, kay ko ang mamdumog na. Kaila ka nang Madrid. Madre, Nang Madrid good. Itom yung suot. Niya may ko na to. di man itom ni Madre. Magsuot niya na sila itong kay Madrid. Puti man ng Madre. Kapara anang anak singko. Na may depende man lang na sa gawas mga itong po lang uniform. Dili kasabot. Pero sa tuwa dili puti man halos. Lawas, iyang suot ba kay itong? Itong mga Apo siguro itom. Sa pa may mga mananap lang nga. Ay kanang nagkalayo. Santil mo. Sentil mo, Muto ka na la. To, kay din niya bitang sentil mamasi. Kuan. Sawa ni. Tinuod daw na lang ka na dugo daw na nga nauga.
dugo ba nga uga na ulanan. Mm. Diya pagdunggab diya ra ka wala dabdabi ang dugo og lukay. Diya ra gipsagdan ra. Mura man nag-lighter, masulbong pasaka. Lagi daw. Gok doon pa jud ka ana. Katesting man sila gunggong anak sa una lang nga bata. Dito sa balay ni nga diya sa Nakadungog ila amay. ko sa storya at hadlo kay nagukod gyud daw sila. banha man sila sa bomba ni kon tawaan man tong bomba ni Redolme. Kadlo ka nang. Kung ikaw lang na maibog sa mga kanto. Yung moingon siya buntisan kaniya. Hindi man magpakita. Pareha din yun namin natabo sa kampo. Oh. Ang asawa ni Makunog kanang sa ulitapa ng amog pastora si Bibing Makunog. Ang asawa dyan na Permiro ka mahikali ba? Oh. Ikali kay lako. Mahikali niya. Buntis na gud si Bibing, buntis na ka nag-ipo iya man asawa. Na asawa man ni ikali si Bibing. Nabun na ibganto sa kuang kay puti kaayo. Bayana niya. Papa. Nya karon dagdako ba yan? Tiyan ka na maglakaw-lakaw gud sa kampo, magbali mo sa kantina, magbagtas-bagtas. Daghang gud mga tao na kaila. Kami kasilingan man mi. Kani amo din ni kampo street. Kadto po ilas pindang kampo po street. Naapod siya sa tungod sa amo aba. Nya kani ako din ni Francing Gorio. Ito na mi bulanon. Sala, na may nag-ilak bata. Paabot na po ito ni Bibing. La, Francing, asawang Gorio. Sing, hilak na, nagkuha na siguro si Nini. Kanang nag-anak na, kinaan na may bata naguha. Sag, iya man paabot tuod karon. Pero kami, nakakita kami sa dul-dul nga, dako kayong punuan sa dul-dul. Nakakita kami naay nagdong sleeve nga tao nga puti. Puti ang iyang sa din na balong sleeve. Nagbarog sa punuan sa dul-dul. Unya karon kay nanganak lang nagtao na gud ang bata na gud din guwa na ang bata. Sus na kalit man lang ka wala di karon kay ang gidaghan na magdugo gidala. Pero sila wa sila ang manabang wa sila makakita nga naa nay bata nga hingguwa pero kadto daw sa kuan ni kanto hingguwa na daw kuno to bata pero gikuha na sa amahan kanawa naman to nagtindog. Gidala sa Davao. Dum nang anak. Pag-abot sa Davao, pag-abot sa doktor kay hiningon man nga human naman ni siya nanganak asa man day ang bata. Mao to hiningon nga may bata nagdaghan naman dugo gidalang na may bata nga hinggawa. Na sa pay may bata ani na human naman ni pagpanganak. Wala gyud bata gyud. Wa, da may bata nga nakita. Na, Ni asa man tong bata lang. dito sa ila, gidala gidala sa amahan. Ngayon gani kay dili siya gidala. Bata na gigo na gipaanak. Anong Na igo na lang sila dressingan na siya sa doktor. Nya human naman bata di na uli sila. Mao to siya in abroad din uban sa iya in abroad kay naulaw. Naulaw siya kay may bata. Buntis nga may bata ko ngano maulaw man nga may pagbuot niya. Gani. Mao to. la? Anong nabuhi mo ng butiti na isda? Butiti, nga naman. Nga nakakita kag butiti ay. Oh, dagang kayo. Din. Dito sa mua. Butiti baki manakit. Ang butiti kanang itom. Man siguro. Kanang itom nga nana nya dakog ulo. Butiti baki na. Inigdako ano Burot. baki na na. Lawas sa batin na mo laki. Kaya mo pa akong baki. Butiti kay kung nakakita kag butiti sa dagat. Lahi lang butitis dagat kan mo burot la no. Butiti kit kay baki na anak na sabay. Kana betong pink nga mga itlog gagmay. Mo na sila. Maningog gani na ban piting banhaa. Bana sa baka na bang tingog din sa ubos. Aw kaning magabi din ni kanang Pap. burot na. Oh, nga na. Kanang ulan bitaw pag mag-ulan, tingog na sila. Ito pa ta sa ila Jeffrey. Ang babae po, ang lalaki o baki lang. Kung saan po na sa lalaki. Ang Nga nang mabuntis mo ng babae.
ang tao na dahil mag-asagod sila. Mabuntis ng mga anak, bagayo ng sihi nga way bisong.